Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Pearly, hingkod ang pangidaron, minyo ug may anak. Taga Kawayan, Masbate. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang sa akong panlawas. Wa pa ni siya dihang wa pa ko maminyo. Ara ni hisabtan, sugdon ko sa dalaga pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Pwede? Ikaw na? Ma! Saan na imong nga murag bukat man kayo? Gihakot na ko mga kahoy nga gibuga ni Papa, ma. Masig mauwanan. Unsa? Sila na bataan eh. Si Ricky na lang untang imong gipahakot, ana. Jesus, ma. Kanusa pa ka tumuuli si Ricky gikang duwag basket. Nya, maghatod na pud na siyang uyab. Unsa? Ah, may laing uyab na sabdi ay si Ricky? Kay di ba nga nagbuwag naman silang Jassy? Nalasad sila yung uyab, ma, uy. Daghan na nag-uyab si Ricky, good. Ibaw ka na anang anak ni mo. Bata pa gani, palikiro na kindako. Uy, ginoo ko. Di man taon liwat na mataa, uy. Hindi man ingon anang amahan ninyo. Aw, iyagin ng kabuang, ma. Ay, asa man day siya? Nga siya untay angay mangalsa ng bugat kay laki siya. Og ikaw, ayaw na pagsigig alsa ng bugat, ha? Kay maparihas unya kanako, day. Ha? Kay naunsa man day ka, ma? Magbinyo na lang ta, Pearly. Ha? Magminyo, gyud? Gusto naman ko to sa edad ko na magbinyo. Sige na. Kaya ikaw na gusto na kong minyuan. Kung si mama magpapasab, o yun kay nimo. We, nga naman kuno. Kay, kugihan ko no ka. Naman kaingon man ang imong mamagpapa nga kugihan ko, be. Pero may magod kanila makitaan ko nga magsigig trabaho. Pas anong kahoy. Magsagubog tubig. Mamungkag kahoy. Basta. Ang trabaho nga, angin sa laki, kaya kayo nimo. Da, tabang ramang kun lang papa ug mama, good. Mga galing nga nagustuhan ka na mo. Kaya dili kasama sa ubang mga babae nga laag o sigig pa sexy ray na mahuan. Angang, pobre good me. Nga magtinapulan pagid ko. O gusto pa sad, may edad na akong mama ug papa. Maugid nang matabang-tabang ko nila sa mga gimbuhaton sa bahay. Bisag bugat na. Oy, kaya raman sad na ako, good. Magbinyo na lang kita. Kaya dili ako gustong maadto ka pa sa lain, Pearly. Amaw. Manangid pa ko nilang papa ug mama, uy. Noon, na naman sa kasustong edad, Pearly. O kasaligan na ka sa mga trabahoon. Maong wa may supaks papa ni mo nga magminyo ka na. Mao ka na, Pearly. Ug wa man sa may ikasawayan ang Daryl nga imuyab. Kay di man na sa badlungon ng bataa. Og matinahuro na mo. Matinabangon. Nya, uyan mo ma pa. Nga magbinyo ng Daryl. Ay, go na. Kay gusto ka naman sa imong edad nga mga anak, uy. Aron makakita na sa miss among apos papa mo. Sige ma, pa. Ako inon si Daryl nga. Okay na mo ni papa nga magbinyo na mi. Recorded by X Thunder Gaming. Daan pagid ko sa bata pa nga anad na sa pagtrabaho ug mga bugat nga trabahoon. Maong naanad na lang sad ko. Nga bisan ang mga trabaho nga angay lang unta sa mga lalaki, makaya ra gid nako. Og naminyo gid ko hangtod nga namabdos og nanganak. Unya, may namatikdan ko sa akong hugaw. Unya, la, nga nang may dugo mang sagol ang akong hugaw. Di maligikan. Dili man sa kumakaingon nga napugos ko sa pagpagawa sa akong hugaw. Kaya dili man kaayo to gahi. Nganong ka ni? Gamay pa baya ang akong anak? Ginoo ko.
Walang unta ni kaso. Walang unta. Nalimot ka sa kung gisulti ni Musdaga ka pa. Ha? Ang hain ba adto ma? Kadto bang akong giingon nimo tungod kay magsigi ka og pangalsag bugat ba? Unsa? Ginoo ko. Wa ba'y laing mikawas sa gawsanan sa imong hukaw? Wa ko kabantay ma. Basig wa pa. Pero kung naagani, mauna nang akong giingon nimo Perli, nga basig masama ka nako, nga inig kaminyo og makaanak, maunay mahitabo nimo. Mabutbuton ka. Oh. O sa laing termino, burit na. Ma. Naagyo Daryl. Ang unsa ba? Ang katubang giingon ni Mama, good nga akong tanawon. May mahikapan gid ko sa agianan sa akong hugaw ba. Nga murag may unod nga nikawas. Unsa? Wala, uy, mo na siguro ni iyong mama nako nga sama sa iya ha. Nga nigawa sa agianan sa iyang hugaw tungod sa pagsigi og pangalsa og bugat. Unsa? Naamasad ko, Pearly. Ha? Naasad ka ana? Day ang hila? Nigawasab pag kumanak o panganak. But-but sa kiingon nila nga ngahan-ani. Oo niya, day, giyon sa manimo. Nagpatambal ka? Wa, uy, mauwaw ko. Usa pasad. Way budget, uy. Niya, day, wala kay gibati. Aw, naagyod. Labi na og gahi ang atong hugaw. Normal ra gyud nang magdugo. Labi na kun makakaon kag kontra. Og normal ra man tingali na sa babae nga makaagi og panganak. Unsa? Murag dili man kumutuo nga normal ra ni. Kay hasol manggod. Og mabalakan ako niya, ilabi kun magdugo na. Ang akong pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, manigawas nga murag unod sa agianan sa akong hugaw ug usahay magdugo. Tungod ba ni sa akong pagpanganak kay wa man ni sa akong pagkadalaga? Ikaduhang pangutana, hilig na gyud ko og pangalsa og bugat sukad pa sa dalaga pa ko. Bisan ang mga trabaho nga angay lang unta sa lalaki, kaya ra nako. Sa pagpangalsa baka ni nga bugat, ikatulong pangutana, ang akong mama naa sa baani. Naliwat ka ako ni mama? Sa kaliwat ba sa di ay ni? Pero ang among silingan nga nakaagi na sa og panganak, naaman sad kuno siya. Ikaupat nga pangutana, unsa may itambal ani? O unsa man ang mga pagkaon nga angay na kong likayan nga makatrigger ini? Bawal na bagid nako ang mga alsa og bugat? Ikalimaw katapusang pangutana, pwede ba niya siyang maoperahan? Safety ra ba? Og makaanak pa ba ko human sa operasyon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pearly. Mayong adlaw mga sukling tig paminaw din ni sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Riley Obra ang giguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related problema sa mga ginadiling drugs kay usa man ako ka drug addiction specialist. Amili lang mo daghang pamagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Mahimo kini padala sa akong email suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diwa sa mumbuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdak Bayan sa Sugbo. Ang ato maputlaw nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga always be ready to say goodbye to anything.
Bitong, kabalutan mo, let go. Ha? Ay, wa mong permanente aning kinabuhi, ha? Kabalutan mo yung daray. Sa mga tao nga tong kaila o sa mga butang aming nga tong naay sentimental reason, magulang ko diri sa balay, akong ipaghipos ni mga papel nga patindagana. Naalagi ito yung mga active ako sa Lions Club. Nahimo mo kong presidente sa Cebu Maginoo Lions Club. Nahimo kong chairman sa League of Lions Club President ni sa Central Visayas. Patindaghanag yung mga journals. Abog na. Sumuga na tanan eh. Isa pa bubasa niya na. Ginala mo kay Balota mo, let go sa bisagon sa mga butang ay kay mura mag fire hazard na nilis balay, nagtampik lang mga magasin, ang naghanan ko, ano pong ibubasa kay abog na kayo. Pagsunog na ko, nalimpyo. Ginala may balota, kanusa man kami ng bye-bye. Kay huwag di ka kay bulog bye-bye, namo ko na sentimental reason, mental value. Naman, hinoon po, pero ginala selective ka. Ang ano ba tatampo ko ng adlawa? Sumasa na bati sa drama, si Pearly, mga 30 na niyang edad, taga Kawayan, Masbati. Minyo na ni si Pearly, may usap ka anak. May tungkol kini sa iyang panglawas. Nakana naman kong Masbati, ada ko hearing diya sa Regional Trial Court sa Masbati. Dugay na may nunto. Kami ni attorney annulment of marriage due to psychological incapacity. Kaya may usas ako mga trabaho. Naabot ko ng Masbati. Nindot na yung lugar. Lagi na. Ba't pagka-probinsya ang Masbati is syudad man, no? So, siya. Nindot siya ng lugar, no? So, regards yung tanan diya sa Kawayan, Masbati, no? Daghan dito ang mga suking paminaw dia. Ang mga sinultihan dia sa inyo sa Masbati, depende kung asa mang partiha sa Masbati Island ang inyong nahimutangan. Kung parte mo itong Bicol, may pagka Bicolano. Ngari sa dapit sa Leyte, may pagka waray-waray, no? Maupay na kulot. Mga sa Cebu, mga Cebu, kaingong pong Iloilo, daghan mga sinultihan lang napita sa Masbati, no? So, regards yung tanan niya, no? Kay dugay-dugay naman sa itong kumaka-anak. Pero naka-anak ko, kaduhang kaya dito ko naka-anak sa inyong Regional Trial Court sa Masbati, no? So, ako lang paningkamutan nga matubag na ko ni imong mga pangutana. Pero may tugulis imong panglawas. Unang pangutana, may nigawas nga murag unod sa agianan sa akong hugaw, usahay magdugo. Tungod ba ni sa akong pagpangalsa kay wala man ni sa akong pagkadalaga? Well, wa man gugo ka kita po sa imong inunta wa ko kita niyo physically, pero ako na ko pagtuo nga kuan siya external hemorrhoid, no? External hemorrhoid kinamantay internal o external hemorrhoid. Dr. Boyligo ani may kay explain ani si Iber Bellarmino, na so mao na nga kuan kanang ipakita ni mo surgeon diya sa Masbati, na may hospital diya sa Masbati, no? Kita ni mo para nga og sakto pa ba ni og inunta tawag ani kining tambal, madapag tambalan. May mga naman tayo mga cream karon, natin mga cream karon sa mga yun ani nga mga almoranas, no? Natin mga cream nga ipahid lang og kanang di nagumada og cream, posible sa ni siya nga kuan kanang operahan, no? Kining hemorrhoid ang hinungdan ni kay muswollen ang mga veins diyan dapita sa lower rectum o sa inos. Ang hinungdan niya ni, ako lang nang i-discuss in general, ang hinungdan ani kay due to the pressure diyan dapita sa imo atong inos, no? Lower part sa atong gastrointestinal tract. Basta mga babae kung buntis, nanganak, nga kanang permi kang constipated, permi kang constipated. Constipation meaning maglisod sa pagpagawa sa hugaw, kulang siguro og fiber ang imong diet o kulang kag water intake. So para nga ma-avoid ni, please refrain from taking fatty foods. Minimize kag mga coffee o heavy lifting sa mga bugat nga mga butang.
magitay stress, anxiety sa adlaw-adlaw na itong mga kalihukan, pero kung mahimo lang, mabuhay lang tag mga sitwasyon nga may stress ta. Ha? Nga, kung mahimo lang ma-minimize ang pagkagamit ng mga laxatives sa kanang papaspas sa paggawa sa hugaw. Sa may mga himuunda sa balay lang, ha? Di mo atong ospital. Pwede ka mo mangitag pamagi nga dili ka mag-constipation. Sabi, binisaya constipation. Kamu na ba, mugahi ang imong hugaw ba, nga dugay mo gawas, ha? Pinagi sa pag-inom, dagang tubig, kaon ka mga high-fiber diet, ha? Kanang mukuan ka o kanang ininit na tubig bitaw. Sakto-sakto lang agwanta nimo. Mulingkod kidahag mga 10 to 15 minutes. Sakto lang agwanta nimo, makatabang na siya. Unya kinahanglan kag mag-exercise. And in the worst scenario, kung grabe na gyud kayo, pero may nag-bleed, so sa imong gingon kanina, surgical remedy ang solusyon ani. So naatay mga cream, ako lang ni panghinganlan. Sa una, so nag-practice pa ko dito sa Mulabi sa Mongga del Sur. Ang ako resita ni kanang binuroton. I'm not sure kung available pa ng binuroton karon. Pero naatay mga hemorrhoidal cream, nga kining Nixon, Recticare, rectal cream, kining Walgreen hemorrhoidal pain relief cream, nahanay sila yung mga Walgreen lidocaine pain relief cream. Available ni siya sa atong mga butika o pwede naman ka na, ma'am, kanang unsa may inyong cream para sa almoranas. Kay mauna siya ang ingon ta tambal aning problema ha, no? Sunod nga pangutana, hilig gyud ko og pangalsa og bugat, ha? Hilig ko na siya pangalsa og bugat. Sa dalaga pa ko, bisan ng trabaho nga angay sa mga lalaki, kaya nako sa pagpangalsa og bugat. Mato akong ingon nimo, with la lifting of baby object, especially kung pirmi-pirmi lang yung usanas, makapa-almoranas, makaproblema sa lower part sa atong rectum, kay mangusog baya ka, ha? So minimize na lang, no? Ini may bata pa man ka, early 30s pa man ka, kanang sakto lang ka nilo, albugat ko gayo, ha? Kung pamilitan ng sa kasakong bugas, dili nimo madaog, may mo lang, di mong tungaon, no? Or imo na lang ng takson o nagbay ginagmay nga. Ay na bugi, bulto din nga kuhan kayo. Kay dili siya advisable. Ikatulong pangutana, ang may tungod sa akong mama, naasad ani, naapog ko na ang iyang mama aning almonas. Naliwat ka akong mama, sa kaliwat masad di ay ni, pero ang among silingan, ang nakagi nga sa panganak, naamasan niya ni. Sa kunang ginaingon, anybody can have this kind of external hemorrhoid problem due to low water intake, constipation, mga sa bugat, kanang kanang agi og child delivery, nagpregnan, no? So mao na mga hinungdan. Ang imong mama og yung silingan ani so pareha mo og nagian nga experience sa kinabuhi. Nanay sa solusyon kato mga cream nga pangyanan a while ago, og you may go to the nearest hospital dia sa Kawayan Masbate, no? Upak ko kanan ng Kawayan Masbate. Ako nahaan Masbate. I'm sure na yung mga government hospital dia, mga doctors dia as expert as mga doktor sa Cebu to do this surgical intervention sa mga external hemorrhoid, no? Di ba tayo ni siya inuntag invasive procedure kay naaraman ni siya sa end sa atong anus, sa atong lubot na sampo sa atong gastrointestinal. Sunod nga pangutana, unsa may tambal ani? O ta akong ginaingon atong mga cream, no? Naana sa butika. O unsa mga pagkauna naangay na kong likayan katong mga fatty foods, ha? Kanang low fiber nga mga pagkaon maglikay kaniya na, ha? Makapagahay sa imong ugaw. You take more water, ha? Ang mga akong i-recommend ani sa akong mga pasyente nga naay constipation is mukaon mo og kanang papaya, ha? Makapatabang ng papaya sa mga tao nga naay mga kanang constipation nga problema, ha? Constipation, lisod kung pagawa silang hugaw. Sa mga hinungdan nganong naamay kita og nato og almoranas. Very uncomfortable ni siya kaya binag mo travel ka nya magdugo na siya diha, hasol gyud kayo. Ikalimaw katapusan pangutana, pwede ba ni siya operahan? Yes, pwede pa operahan. Sifter gyud kayo. O makaanak pa ba ko? Wala siya connection sa imong reproductive organ kaya aram na sa
anterior sa anterior side sa atong pelvic area ang atong sex organ, no? Ang usa ang kining anus di man ni sa opposite side. Pwede rin ka magkaanak if you have a healthy sex partner, no? Ano naman kayo sa kaanak, no? O minyo naman ka, so na kay asawa, no? So na rather ba na? Pwede rin ka magkaanak kayo pag kakuyaw nga dili naka manganak. Alright, nakasabot ka sa kung speaker ni mo per lady sa Kawayan, Masbati. Maupay na aga o kulop sa inyong mga tanan diya sa Masbati, no? Itong mga waray-waray, maayong o karong mga pibwa, maayong maayong adlaw nga itong mga taga Bicol, magandang araw, magandang hapon, magandang umaga sa mga taga Kawayan, Masbati. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with my partner, Atty. Eileen Bathan. Makanunayan yung pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Monis Worldwide Tatak RMN. Please don't miss to subscribe and follow sa akong Facebook, sa akong YouTube account, Dr. Rene Obra, naka-white blazer ko. Para sa na ako'y followers. Malipay sa kong magtanaw na, nabugide po ko'y mga followers. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!